Hub 9. Si Hub mitubag, nakadungog na ako niya ng tanang kaniadto, apan unsaon man pagdaog sa tao batok sa Dios, unsaon man sa tao pagpakiglalis kaniya, sa libo kapangutana niya, walay makatubag bisag kinsa. Maalamon o gamhanan kaayo ang Dios, kinsa may misukol kaniya og nagmadaugon, sa walay pagpasidaan, tay ugon niya ang kabuktiran, ugon-ugon niya sa iyang kasuko. Gipalinog sa Dios o gitay-og ang yuta, giyog-yog niya ang mga haligi nga gisukaran sa kalibutan. Mahimong hugnan sa Dios ang adlaw aron dili mo subang, ug ang mga bituon aron dili na modan-ag. Walay nagtabang sa Dios sa pagbuhat niya sa langit, sa pagyatak niya sa buko-buko sa libyatan. Sa langit gibitay sa Dios ang mga bituon, ang Kabo, ang Orion, ang Pleiades, ug ang mga bituon sa habagatan. Dili ta masabot ang mga dagkong butang nga gibuhat niya, ug walay puas ang iyang mga milagro. Miagi ang Dios apan wala ko siya makita. Sakmito niya ang gusto niya ug walay makapugong kaniya. Walay makapangahas sa pagpangutana kaniya. Unsa bay imong gibuhat? Walay pagkapalong ang kasuko sa Dios. Laglago niya ang iyang mga kaaway nga nagtabang sa dragon nga si Rahab. Busa unsaon kuman pagtubag kaniya, bisag wala ako'y sala, mauray akong mahimo ang pagpakiluoy sa nagsumbong kanako nga maura usab ang akong maghuhukom. Apan bisag pasultihon niya ako, dili ako makatuo nga patalinghugan niya ako. Gipadad-an ako niyag bagyo aron pagwatas-watas kanako, bisag wala siya'y kapasikaran sa pagpaantos kanako. Dili ako niya pagginhawaon, hihimo niya ang tanan aron paantuson ako. Gamiton ko ba ang kusog? Hugson ko ba ang Dios? Ikiha ko ba siya? Kinsa may motaral kaniya ngadto? Dili ako sad-an o matinud-anon ako kaniya. Apan ang akong kaugalingong mga pulong naglaglag kanako, ug ang tanan kong isulti daw nagtulisok kanako. Dili ako sad-an apan dili ko kana igsapayan. Gipulan na ako sa kinabuhi. Ang tanan wala nay bili kanako. Sad-an o dili, laglagon kita sa Dios. Sa dihang maabot ang makalilisang nga kadaot, kataw-an niya ang hinanaling kamatayon sa tao nga walay sala. Ngadto sa mga daotan, gitugyan sa Dios ang kalibutan. Gihimo niyang buta ang tanang maghuhukom, o kung dili ang Dios mo'y nagbuhat niini, kinsa man di ay? Tulin nga nang labay ang akong mga adlaw, kay wala sila makakita og kalipay. Sama kini sa matulin nga sakayan, sama katulin sa usa ka agila nga misakdap sa usa ka kuneho. Kung mupahiyom ako aron paghikalimot sa akong kasakit, ug kung tarungon ko ang akong panagway ug magmaya ako, maabot kanako ang kahadlok tungod sa tanan kong pag-antos, kay nasayad ako nga gipakasala gayud ako sa Dios. Sanglit giisip man sa Dios nga sad-an ako, nganong maghago pa man ako, bisan pag manabon ako, itambog gihapon ako sa Dios sa gahong nga mahugaw ug bisan gani ang akong biste hugawan kanako. Kung ang Dios tawo pa lang tubagon ko gayud siya,
adto kami sakmanan aron mahusay ang among gikabingkilan, apan walay makapataliwala kanamo, walay makahukom kanamo. Hunungon unta niya ang iyang pagkastigo kanako ug kuhaon unta niya ang akong kahadlok kaniya. Unya musulti ako sa walay ko kahadlok, kay dili ako ingon niana sa sulod nako.